prayer request, intentions for our sponsors, donors, and the mass participants. Complete healing, Rosana Suarez ng Tate, Hercules, Eddie, Aya, Isabel Barquez. Good health, Mrs. Arlen Paras, Remedios de Tablan, Nathan Tamasco. Thanksgiving for the gift of life to Jana Marie Narsoles. Safe trip of Genevieve Asnar. Pahulayng dayon, Bienvenido de Tablan, Nestor and Beatrice Avestruz, Tony Paras, Ondo Macias, Jovan Felicilda Igot, the forgotten and holy souls in purgatory. Ikakauhaag 5 nga Domingo, sulod sa tuig. Sulod sa lawas nung tinguha sa tao, anaa ang kasina ug kaibog. Kini mao'y hinungdan sa kasamok ug panag-away, tungod kay ang matag-usa, buot man magpalabwanay. Dili exempted niini ang mga tinun-an ni Jesus. Bisan gani ang mga apostoles, naglalisay kung kinsay labing dako kanila. Niining ikakawhaag 5 nga Domingo, sa ordinaryo nga panahon, kita gitudluan ni Jesus sa tinuod nga paagi sa pagkahimong dako at tubangan sa Dios. Bisan kinsa ang buot nga mahimo nga labing dako, kinahanglan nga magpaubos siya ug mag-alagad sa tanan. Sulod niining santos nga misa, batunan unta nato ang maaghop nga kasing-kasing sama sa usa ka bata. Palihog manindog ug daygon ta ang Ginoo nga maoy nagabuhi kanato. Daygon ta ang Ginoo uban sa mga magkawin, ang kalipay tagsingbin, ang Ginoo labing hingpit. Daygon ta ang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay tagsayaw, ulangan lang, tugtugan ang gitara, ipalanog na ang trompeta, ang Ginoo sagub na, pasalamatan ta, tugtugan ang gitara, ipalanog na ang trompeta. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon ning Santos nga Misa karon, no? Kita niya dinhi ug ang igsoon nato nga naa nagsimba sa kapanimalay. Ang iyong kumos pag-ampo, na unas tanan sa kasulugan sa tuwa karong tibok Pilipinas and the Catechetical Month, no? Ngayon ta ang misyon sa pagkatekeses, sa pagtudlo, sa atong pagtuo, mukailap sa tibok kalibutan, unya lipas tuang nasod, tuwa sa mga katekista, unta tagaan sa Ginoo og igong grasya o kaalam na makatuma silang katungdanan. Of course, ang iyong kumos pag-ampo, no? Sa atong mga igsuon karon, yeah? Lipat itong mga biktima nining bagong katalagman dito sa Luzon ug lipat sa tuangan ni sa Visayas, ang mga biktima nga natubunan sa yuta, no? Sa landslide dito sa Naga, sa Sindolan, sa Barangay Tinaan. They are close to my heart, no? Kay taga Naga, I was working with them. Kailako kay nila ni ining nangamatay karon. It pains my heart, no? Ako ang parokya for 10 years. So please pray for them, no? Daghang pagkain tao ang makiti. 60 are still buried inside and they are still missing. Ang isuon, yeah, just pray for them. Ang pag-ampo makatabang kay nila unta, no? Unta ang Ginoo ita makatabang nila karon nga naas kalisod. Ug karon andam kita pagsaulog ning Iman Santos nga misa, basulan nato ang atong mga sala.
Dayag kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasalo ng atong mga sala dadong ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Sa Diyos dito sa langit, dahil sa iyang mga tao, hindi sa yuta. Ginoong Diyos lang itong hari, Diyos sa mga magagagaw sa tanan. Nagasima kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadahi kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Noong Jesucristo, buktong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw ang lalawag at sasala sa kalimutan, haluin kami. Ikaw nagalingkod sa tuwa sa amahan, kawalan ang pangaluyo. Maya sa Diyos dito sa langit. Ikaw na sa Diyos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing kalantunong Jesucristo. Tuman sa Espiritu Santo, diya sa himayan sa Diyos na Ama. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Mag-ampo kita. O Amahan, ginumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan subay sa imong balaod sa gugma. Imo ang mahigugma kami kanimo sa usag-usa kanamo. Ano mo dangat kami nganhas kinabuhing tunhay. Kaalang niini imo kaming gibuhat. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak. Nga buhi ug hari ubang kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ang kinabuhi sa matarong, puno sa pagsulay, apan ang Dios magluwas kanila sa ilang mga kaaway. Ang unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Atong paminawon. Ang dautan nagaingon. Ang matarong nga mga tao walay kapuslanan, kundili mga samukan lamang. Busa mangita kitag higayon sa paglaglag kanila. Supak sila sa atong gibuhat. Nagpasangil sila kanato nga kita nagsupak sa balaod ni Moises ug naglapas sa mga pagtulunan sa atong mga katigulangan. Apan tan-awon ta kung tinuod ba kana. Tan-awon ta unsay mahitabo kun mamatay na sila. Kun ang mga matarong tinuod gayud nga mga anak sa Dios, ang Dios magluwas kanila sa ilang mga kaaway. Busa, sulayan ta sila. Ato silang daug-daugon ug sakiton. Unya, sutaon ta, unsa kamalinawon ug kamakatarunganon sila. Sutaon ta asa kutob
ang ilang pag-agwanta. Silutan ta sila sa usa ka makaulaw nga kamatayon. Sanglit nag-ingon man sila nga ang Dios mauray manalipod kanila. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo mao'y nagabuhi ka nako. O Diyos, sa imong ngalan, luwas ako. Ug sa imong gahom, labani ang akong hinungdan. O Diyos, pamatiyang akong pag-ampo. Pataling hugi ang mga pulong sa akong baba. Kayang garbosong mga tao, misukol batukan ako. Ug mapintas nga mga tao, mangita sa akong kinabuhi. Wala nila ibutang ang Dios at ubangan sa ilang mga mata. Ani ang Diyos, mawang akong magtatabang. Ang Ginoo, mao'y nagabuhi ka nako. Maghalad ako kanimo, nga mahinangpon og sakripisyo. Daigon ko ang imong ngalan, o Ginoo, tungod sa iyang kaayo. Ang Ginoo, mao'y nagabuhi ka nako. Ang kasina o lawas nung kaibog, mo'y hinungdan sa panag-away o kasamok. Ang ikaduhang pagbasa, kinutlo gikan sa sulat ni Santiago. Diin anaa ang kasina ug ang pagpaninguha alang sa kaugalingong kaayuhan lamang, anaa usab ang kasamok ug tanang matang sa daotang buhat. Apan ang kaalam nga gikan sa langit, una sa tanan, putli. Ug unya makigdaiton, maaghop, may galaon, maluluyon, ug maayog binuhatan. Dili usab kini mupihig ug dili tigpakaaron ingnon. Ang pagkamatarong mao ang bunga sa binhi nga gipugas sa mga makigdaiton diha sa kalinaw. Unsa bay hinungdan sa inyong panag-away o panagbingkil? Dili ba ang inyong mga lawasnong kaibog nga nakasumpaki sa sulod ninyo? Buot kamo manag-iyag mga butang, apan kay wala man kamo makaangkon niini, buot kamong mupatay. May gikaibgan kamo, apan wala ninyo kini makabot. Busa, nagbingkil kamo ug nag-away. Wala kamo makabaton sa inyong gitinguha,
kay wala man kamo mangayo niini sa Dios. Ug sa dihang nangayo kamo, wala kamo hatagi, kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang pagtagbaw sa inyong mga lawasnong kaibog. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Santo sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus ug iyang mga tinun-an mibiya gikan sa bukid ni padayon paglakaw latas sa Galilea. Dili buot si Jesus nga may mga mahibalo kon hain siya. Kay gimamangnuan man niya ang iyang mga tinun-an, ang anak sa tao itugyan ngadto sa mga tao, patyo nila siya na mabanhaw tapos sa tulo ka adlaw. Wala sila makasabot kuno sa kahulugan sa iyang giingon kanila. Apan nangahadlok sila nangutana kaniya. Niabot sila sa Kapernaum, usa kasulod na sila sa balay, ipangutana ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Unsa may inyong gilalisan diha sa dalan? Apan wala sila mutubag, kaya naglalis man sila kung kinsay labing dako kanila. Yung milingkod si Jesus, o giyang gipaduol sila, o giingnan. Bisan kinsa nga buot, nga maghimong labing dako, kinahanglan magpaubos siya, o mag-alagad sa tanan. Niya gikuha niya, ang usa ka bata, gipatindog sa ilang atubangan. O giyang gikugos ang bata, o miingon siya kanila, ang mudawat sa usa ka bata sa ingon niini sa akong ngalan, mudawat usab kanako. Wa mudawat kanako, wala mudawat kanako lamang, kundi kaniya usab nga nagsugo kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kinsa man gyud tao ba nga dili gusto mahimong dakong tao? Gusto kita nga, nga kita nga unta mahimong labing to bantugan, labing maayo nga mag-aawit, labing makinaadmanon, labing sikat. I mean, nato na labing gwapo, labing gwapa, kutos mahimo. Naanay pangandoy sa tao. Mabitaw nga, daghang kaitag beauty contest, sa labing gwapa, daghang kaitag kada sa mga Olympic, itatag labing kusog mo dagan, kusog mo layat, kusog mo saong, hindi na mo tunga. Sa pa, kusog mo alsa. Para mabantog ta, di ba? Kusog sa ta, kisa di gusto gahong. No? Naana siya. Mabitaw nga sa Ebanghelyo ba, ang mga apostoles, bisag ang Ginoo na sige nagtagpahinumdum nila hapit kaduha na gyud ba, musunod gani mo nako, palihog in taon, kalimti imong kagalingon. Pasa na imong krus, karon ka magasunod ka nako. Kalimti imong kagalingon. Para mga apostoles wa gyud gihapon ay. Kung sa Ebanghelyo, si Kristo sige na gulguol sila, naglalis pa sila, 15 labing dako nila. Kaya sila binako. Huwag paminaw ka silang gisulti, maka aninaw biya ka, maka nagtagha ko, nagduda ko, nag-study ka sila mga
kan paghari na gani si Jesus, no? Ingon si Pedro nga, ako yung ani leader, kaya ako mag-iingon ni Kristo nga, na ang Yahweh na ako ang bato, ang rock. So ako na yun. Ako doon sa katanggali kan ni Juan ingon nga, sa dro, bisag na ka diha dro. Pero man iba dro, close to the heart ko ni Jesus. Pinangga ko niya. Makahunghong ko niya. Ayog ingon ikay musikat niya naging harian na. Makadungo sa kang Judas, ingon sige, yung Judas sala. Sige, kamu lang dahil pango-pango, kamu dia dulu Jesus, pero wa mo'y kwarta, di imo kaon. Di anak mong kwarta. So, kinsa importante. Ingon tingin si Felipe nga, o sige, kamu. Pero itong problema na ito, kasi mangitag paagi, nga masulbar ka ni. Di ba? Maka-imagine ka ba silang lalis ba? No? Naana, bisan ka sa mga apostoles. Pero di lang naman nga isuon. Ang Ginoo mismo yun. May nagbutang sa itong kasing-kasing. Gusto siya nga kita will become great, if not the greatest. Ang Ginoo, siya mismo. Gusto siya nga kita mabantugan. Tanawag na sige buhat niya. No? Igasahan ta niya o kinabuhi. Niya ang sipong niya. Kanang kinabuhi ba? Palambuag gina. Palambuag. Be successful. Be fruitful. Be the best. Mas grabe pag ganyan Ginoo ba? Ningon siya, gusto ko nga kamo should be perfect yun as the Heavenly Father is perfect. You should be the greatest. Ang kainan lang mauni. Kay ang standard sa tao, lahi standard sa Ginoo. Ang unahuna sa tao, dili preso nahuna sa Dios. Bahin sa greatness. Ang tao, ang great nga tao, maning siya nga, kung ikaw doon na ka, magbando ka, udahan ka mga sako. Sa Ginoo, ang greatness sa Ginoo, sa nuna sa Ginoo, mao, nga great siya kung siya dili daghang sako, kundi daghan siya gialagaran. Mo alagad na sa greatness, daghan siya gisirbihan, dili daghang nagsirbi kaniya. Sa tao, ang gitawag ang dako kanayahay, tao nga gitawag natog bisan asa first gid siya. Mag-una siya lingkod sa kanan, maglingkod siya lingkod bisan asa basta first gid siya gyud. Pero sa Ginoo nga dili. Dako kang tao, laya paubos lang gyud ta. Be the last, be the least. No? Ang standard kay lahi no. Ang standard sa tao, nga great ka kung ikaw daghang kag pundod, daghang kag resources. You have everything in you. Sa Ginoo, ang greatest is daghang kag ipanghatag. Bisa wala ka ihatag. Hatag. Lahi ba? Ang standard sa Ginoo, hain may maay ni ini. Hain may ato ang ipangandoy ni ini. Sa di pa tamutubag mga isuon, atong paminahon si St. James, doon na siya warning o tambag nato. Ningon siya, sa inyong ambisyon nga mahimong dakong tao mo, palihog in taon, paminaw mo, gamitan ninyong utok. No? Wisdom. The wisdom of God. Be wise. The wisdom. Kay kung ikaw, mga ambisyon ka mahimong dakong tao, ug wa kay gitawag kaalam, may tabo nimo, naipuwang pa niya sa kinagbasa. Ang imong ambisyon, maghaguros ka na, ug tungod di ana, wanay break na ang kasuya, na ang kalagot, na naabuhato nimong tanan. Buhaton tanan na. Nga makuha nimo na, even whatever it is, violence and everything, kung mauna na, bantay ni anak kung para na nimo why makapugong nimo ni anak ay metabugod mo puwang pa niya ba nga ang metabug kung dili nimo makuha imong ambisyon no imuhang ipangandoy upatay ka oy puwang pa niya og panlitan ang imong ambisyon nakuha sa uban masuya ka mangaway ka ug tungod kay nakay pangandoy ba nga dili maayo nga imuhang gipanangkamutan pagkuha
ang gubot imong kinabuhi. Doon ko sa kuhan, dahil itambag ba nga palansaro sa eleksyon, Ningon sa nga, kung atong una, mapakamulansan, amigo ni mong tanan. Kung nilansan na ka, gusto na ka magamhanan, dahil na ka kontra. Magatigol ka, kaagwita ang kaalam. Bantay, kung mga bisyon ka, o tahanong kinabuhi, at tanang huna-huna, be wise. O ang kaalam mo, o kini po siya. Ang kaalam gusto ka, mahimo kang dako, good. Ang kaalam good, naa sa pure of heart, sa limpyong kasing-kasing, kansang tuyo, magud ang pag-alagad sa isig katao. Pagsirbis sa isig katao. Nga tungod sa imuhang ambisyon, pag-alagad sa imong isig katao, pure ha, selfless ba? Dili about you. Sincero. Imong buhaton ang tanang butang. Ang pagsabot, ang pagpaubos, ang kaluoy, ang pasaylo, everything, buhaton nimo haron ikaw makaalaga kasi mo isang katao. Mauna niya, pong pasagino, mauna siya ang greatness. Buhaton nimong tanan, haron ikaw makaalagad sa imong isang katao. Kasi, ang Ginoo na to ba? Ang gihatag sample Ginoo, yan yung kaugalingon yun. O sige buhat sa Ginoo. Di panahon ba, aron makasabot yun ang apostoles, na importante yun, mo ang pag-alagad? Yung mo itong gihugasan niya ang tiil ni Pedro. O sige, pasabot niya ito. Gihugasan niya ang tiil ni Pedro. No? Pasabot sa Ginoo, mahugasay ka mo. O kadong pasabot niya, nga, tanawa, ako nga inyong agal, ako nga inyong maestro, ako nga inyong magtutudlo. Ihugas mo gini ninyo. Mahugasay mo inyong isig katiil. Sa limang kasulti, alagad, service. Service. Yan, ingon ingon Pedro nga, ayaw Ginoo, di ko masugot. Ang Ginoo, ha, di ka masugot. Kung di ka masugot, no? Wa kay labot ako. Kung sa may buto sa buto sa Ginoo, sa buto Ginoo, di man kamo mga apostoles, kamo, ang inyong business is service. Is service. Ug panlitan, dili ka pa hugas ka na ako. Then, di man the business, you have no business being with me. Kung di ka pa hugas. Nagsuon di man ang atuang business is in service. In service. Kung naata sa Ginoo, ugwa ta sa Ginoo, then we have no, you have, di kalakbit na ako, you have no business working with me. Ang grabe pag yun, di lang igo po pas Ginoo nga service, di service sa Ebanghelyo ba? Kaya kung service lang mga igsuon, murag, mo-serve ba? No? Mo-serve ta. Pero, mabiyata, na may panahon sa God, kaya ginuuling ko siya, ang service, importante kayo, to serve the poorest among the poor. Anha niya yun, ang grabing service. Kaya kita, mo-service biyata, dahil pagdato, dali kayo si bisiyuhan, no? Ug pobre, lisura, no? Iba biyata ni ana sa to ang human weakness, no? Pero ang sayo po niya karon, not only serve the poorest among the poor. Mo nagihatag niya usa ka bata ngani iyang gipa subangan ingon siya kining bata tanawa ha. Ang mudawat ini mudawat kanako ug mudawat sa akong amahan. Unsa may naa sa bata? Hibaw ta bata mga isuon na nagahulagway ka na sa helplessness. Hibaw ta ang bata, kaya mga bata, o di tabangan wag yung mahimo. Helpless. That means mga tao nga mga timawa, mga kabus, people nga kung way mutabang way mahimo. Bisan unsa man. No? People nga gitawag to the least, the lost, and the last. That last. Kinis daw mga bata nga helpless people. Muna ingon niya, kinigyud ang tabangan. Kini.
Kung itabangan, nitabang mo diha sad kanako inis ako gidawat. Karong si Manaha, I think the 27, magsaulog ta sa death anniversary ni Monsignor Kamumot, Archbishop Kamumot, no? I have experience with him. Sa kudutor pa ko sa Pardo ni Monsignor Kamumot. Siya ba, ang Suryan kaya na siya. Pero anas parokya Suroy ha, dili mabot dito ang Amerika, Suryan kaya na siya. Agsuka na Suroy gina niya, Suroy, ang di lang na kay misas kada kapilya, kanang iyang suki nga mga masakiton. Dili kay gitawag sila confession, kundi naagi na siya suki nga iyang pagabistaan gyud ba? Mga alalay, mga masakiton, mga tiguang, naana siya natutuyog na siya. Naibaw sa rin ako, nga na siya suki sa nga mga pobre. Mga pobre ba? Nga magdana siya, bugas, hatod-hatod gato. Suki niya, hibawaan niya. Munang, nahibawaan sa siya itong kay yung ubang sinsin niya, naprinda man niya. Kaya napalit ang bugas para sa mga pobre. Mauna iyang activity sa parokya ba? No? Always. Pero diha gihitabo sa simbahan. Nga niingon ang Paris Council man to, nga Monsignor, kanamang ina ng God, Monsignor, nga badlungan na ang at mga tao, kanang simbahan bito mga 99, mabot nga nung simbahan gini mo dukog yung mga tao ng mga may pagkakuwang ba? Siya masaba, o siya samog-samog ba? Nyo papa badungan niya mawa nyo. Kasi po ni Monsignor nga ayaw na. Kaya sila mga tao ha, pinangga na sa Diyos. In fact, ibaba ka, they are the treasure of our church. They're the treasure of our church. Kana sila, ni anak, mutabang ka na ni anak, tuti ka, mas sila makatabang pa kanato. Kaya kung kita, mutabang nila, ma-accommodate nila, timan kitabangan tayo nila pagsaka na ito sa langit. Kaya ang atong kitabangan mo mang Ginoo. Labi pa diha kaniya nga mga timawa kayo. Pastilan, mo ang simbahan nga sa Pardo sa Pardo proper sa Tomas. Ay, kada kambu ang magsusuroy. Pero it's there. It's there. And may sultian ka, what happens? Atong pagkamatay na yun niya, I was there sa Karkar. No? Pahumas misa ba? Kana nagyong gihatod na siya nga tulunganan nga to sementero sa Karkar. Daghan jud kay mga tao dito. Daghan kay mga tao. No? Paglakaw na gyud ba? Pag misa daghan mga obispo, paglakaw nang ito layo jud kay iri jud kayo. Tanaw ka sa mga tao ng uyog. Kadaghanas mga tao ng uyog. 99% mga pobre. Kaniya ay makililimos. Mga tao nga tabangan niya nga waig kita. They were all there. Ang moving pa dyan kaayo, kay diya sa daan ba? Naglinya, ang mga masigito nga di kalakaw ba? Nang gawas niya, nang wheelchair tada na, nagsigbabay-babay ba? Kung sa kumumutuan, one ay bisita na mo, 15 na bisita na mo. They were all there. Naghatod nga to sementeryo, mga tao nga natabangan niya, poorest among the poor, the sick, and all of them. Dito, imagine ko, my God, what a beautiful thing to see. I would just imagine ba, ito ba nga masuka mo sa Ginoo ba? And here are these people ba nga, the least, the last, and the poor. Nga iyang kitabangan, precisely, it was you, Christ, that He has helped. Ako, nagtanaw ba? Nung po dyan ko, in my heart, I said, this is a great man. A very great man. Amen. Nagato ako sa Diyos, Amahan magagagaw mo sa tanan. Pagbuhat sa langit o sa yuta. Ang Iso Kristo, yung anak ubugtong Ginoo nato. Kapanam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Yan ang kay Maria nga Birhen. Kaya sakit sa gunipon sa Pilato.
Ilan sa krus sa matay gilubong. Mikunsat sa mga minatay. Itulog ka ala na banhaw. Isa ka sa langit. Iginom sa to Diyos, amahan magagagahong sa tanan. Gandito mabalik siya. O pakaw sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo. Santa Iglesia Katolika. Nabitan sa mga santos. Masaluan sa mga sala. Sa pagkabanhaw sa lawas. Kinabuhin dayon. Amen. Mag-ampo kita sa Diyos, amahan, nga sa malumo nga kasing-kasing, iyak kitang gihatagan, sa matag pangamuyo, kita mo ingon, mapausan nun kasing-kasing, ihatag ka namo Ginoo. Mapausan nun kasing-kasing, ihatag ka namo Ginoo. Nga ang mga lideris sa atong simbahan, kanunay untang magpabilin nga mapaubsanon ug maalagaron sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Mapausan nun kasing-kasing, ihatag ka namo Ginoo. Nga ang mga nagdumala sa atong gobyerno, ila untang hikaplagan ang matuod nga kabantog diha sa pag-alagad sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Mapausan nun kasing-kasing, ihatag ka namo Ginoo. Nga niining tuig sa mga klerigo ug konsagradong kinabuhi, mas mudaghan paunta ang mapatalinghog sa tawag ni Kristo sa paghalad sa ilang kaugalingon, isip mga sulugoon sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Mapausan nun kasing-kasing, ihatag ka namo Ginoo. Nga pinaagi sa grasya sa Dios, hinluan ta ang kasina ug kaibog, ang atong kasing-kasing ug pulihan sa kamanggihatagon ug kamanggihatagon. Magampo kita sa Ginoo. Mapausan nun kasing-kasing, ihatag ka namo Ginoo. Nga mabayaw na sa altar si Monsignor Teofilo Kamumot, Obispo, kansang kinabuhi nahalad sa kabus ug masakiton. Magampo kita sa Ginoo. Mapausan nun kasing-kasing, ihatag ka namo Ginoo. Nga ang magmatuong nangamatay, makasulod na unta sa gingharian nga gitagana alang sa mga mapaubsanon. Magampo kita sa Ginoo. Mapausan nun kasing-kasing, ihatag ka namo Ginoo. Lagi itong amahan, ihatag ka namo ang mapausanong Espiritu aron maangayan kami sa gingharian ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Magampo kita kining sakripisyo dawaton sa amahang magagagahom sa tanan. Gino nagahalad kami nining mga gasa nga among pagpakita sa mong pagtuog, paghigugma. Himo ang makapahimuot kini kanimo. Na mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Hesukristo imong anak. Kamong ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw niyo mga kasing-kasing. Pasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Sanctus nga Amahan Diyos tunay magagagahom sa tanan. Ang imatarong gayon magpasalamat kami kanimo kanunay ekstranang dapit. Nakita namo ang iway kinutubang gahom diya sa paagis magpagluwas. May ikaw orang pagluwas ka na mapinagi sa gahom sa imong pagka-Diyos. Pag may imong pagbuot, nga maluwas kami pinaagi sa usang asama kanamo. Kisadikoy sa tao ang paghigala kanimo. Apan ang tao mismo mo ay nag-uli niini kanamo. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel, nag-aawit ni Mismo Heso katingog sa pag-ingon. Sa nagkasantos, pagsantos ng mga gasa, mahimo kinialang kanamo, lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Masakit siyang kagalingon, mikuha siyag paan, pasalamat ug mipikas, mihatag ngadtos mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kinima kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ng panihapon mikuha sa kalis. Pasalamat ng pag-usabog midaig. Mihatag ini ngadtos mga tinunan ug miingon. Dawata kini Panginoon ko mga tanang gikan niini. Kagini mo ang kalis sa akong dugo, bugog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, araw mga sala mapasahilo. Buhata kani aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik na. Paghandos kamatayon, pagkabanaw ni Hesukristo nagahalad, kami kanimo amahaning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga matubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas tugo ni Kristo mahiusa sa Espiritu Santo. Nung dumigi nimong simbahan sa tibok kalibutan, mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pari. O mga igsoonong nangamatay makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios.
uban sa mga apostoles, mga santos, uban kanila amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan ha kaniyang magagagahom nga mahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy malikay kami sa sala kanunay malayos na ng kasamok. Nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kristo ng kas mga apostoles, ang kalinoy ibili ko kaniya kung kalinoy hatag ko kaninyo. Ay tanawang mo mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo ko na manaa kaninyo. Pagkitan pa nag-inig soonay. Kinengkurir sa Diyos sa gawagtan sa alas kalibutan mula katong gidapit sa bangkete sa Ginoo.
Mag-ampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami ni ining Eukaristiya. Padayon na ang pagtabang kanamo pinagi sa imong gugma. Himo ang nakhubad namo ngadto sa buhat. Ang pagtuog at paghigugma nga among gihuptan dinhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak, kasakit kamatayon sa krus. Punitudlo ang bertud sa pag-ilog, diya sa kasakitan. Duga ang pangamuyo, nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga nag-antos tungo sa sakit o balatian. Magkamong gigipili siya, pero mahimong santos. Ang iyang kasakit, may usang kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo, nga gisa mo Ginoo Kristo imong anak. Abuyog ari, pagkino dihas kay usa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Ato ang pasalamat sa tuang sponsors and donors, ato ang choir the Sons of Mary, atong pilgrims, group of catechists, gikan sa St. Joseph Parish, sa akong parokya ng Aglagaran, no, sa Rizay City, St. Joseph Tabog, o sa katekisa sa San Nicolas, ang kanihin ako mga katekisa sa parokya. This is one big family, no? Taga San Nicolas o sa St. Joseph Catechist. Di ay karon sa ulog nila karon ang gitawag tog catechetical month sa whole Philippines, no? Mamagani nga kumading misa ang ato ang recessional song, maghatag lang mensahe alang kanato, no? Pero tanawa sila, paminawa sila yun, kay smiling kaya na sila. Offerers, Gina Bughanoy, si Joy Katayla, no? Madaghang salamat ninyong tanan. Ang Ginoo man kaninyo. Manlangin ang Diyos magagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dahil ninyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Every day I sing to you with all my heart. Hear my prayer. I raise them all into your hands. Come to me and keep me safe in your arms. Strengthen me to face the day for you I stand. Even if the sadness stay with me, and fill me with your joy endlessly. Lord, help me understand to follow your commands. I entrust my life into your care. My Lord, fill me with your love, Fill me with your truth, fill me with your kindness. My Lord, let your goodness shine. Let me speak your truth. Let me be the bearer of your every day. Let me proclaim and testify in your word. Show me your way, for you are light. you alone can bring all wonders in this life. Heal all who hurt and take all worries I hide. If there's darkness, stay with me. And in your hands I hold faithfully. Lord, through your grace inside, grant me what you desire. I raise all my voice, my soul is moving. My Lord, fill me with your love, fill me with your truth, fill me with your kindness.
ay. Ay, sus, pardon. Kuyawan ako ni mo eh. Baka panguros mo tani mo gahat. Biliban ako panguros sa wiris-wiris man. Ikaw ba kalitan ba? Magtarong mo sa Ano day. nakbod bang ka? Nukpag ikablis naman ta ka. O kablat ba? Kuyawan ko ni mo eh. Naguna-una magugusa. Landslide ba sa Naga? Sa Pastilan. Looy, bitaw kayo sila. Bahilangit unta ang mga kalag sa mga nadatugan itaw. Loy. Tanawan ako to. Giyon sa tuloy mo. Ha? Giyon sa tuloy panguros Ano sa man? niya. Yung panguros. Ito na paita. Ano ka mauwaw sa ginoo na magmuhat. Di mo na bao? Oo, mangunang uros bang ko. Di mo na maugod. Aga ko mga G, wala ni mong bati eh. Unsa? Nag-ampo ko sa mga kalag in town sa nadisgrasya, Oo. sa landslide. Mo na nga nanguros ko kay nang G ko. O niya. Pero pwede ba sa tingalim dili ta manguros? Sa Kaya di- sa, di- ano manguros mo dito mga G sa? Ang uban, dili man manguros ko mga G. Bitaw. Ang uban din ha. Manguros pang isay ka na. Mambalikas pag human. Ang uban sad, manguros ko makilatan. Oh, Pero, tayo pa sa karoon pa mo kumahibungan nung kita raman ang manguros ko mga G. Ang uban, diretso lang sila sa pag-ambo, diretso sa pagpangadji, pero dili sila manguros. Nga no, mangyud ka, no? Oh, ako ay kog tanawa kay di magkupunuan ang kuan na kinaadman bay na ang akong gusto mo explain si Monsignor kay May patikan. klaro makasabot ka. Mabutana ng mong senyor, nga nung manguros mangyud ta sa dili pa ta mga G. Ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Di ba ang panguros is the shortest prayer. Ang panguros, pag-ampo na. Ha? Pag-ampo na nga atong gipadayag yun ang gitawag tog ato ang pagtuo. No? Pagtuo. Sa ato ang tinuhuan. Mubo kayo na, pero napadayag atong pagtuo. So kay pag-ampo man na siya, di man manguros ganita with reverence yun. Dili sa wilik. No? Ato yung buhaton in a solemn way, niya atong ilitok ang ato ang pagtuo sa ato ang tinuhuan. Unsa man na ang ato ang gipadayag ko panguros, ingatos Amahan, Anak, Espiritu Santo, atong gipadayag atong pagtuo sa Santissima Trinidad. Mauna yun. Sa pagyo atong ipasabot ni anak. Sa panguros, no? Ato ang ipadayag nga kita giluwas diha sa cross sa atong Ginoo. Ya. Ug mao nga ang panguros nato diha na simbolo kana sa cross nga nagluwas kanato. Pag-ampo na siya, dako kini siya kahulugan sa atong kinabuhi. So, mubuk ang pag-ampua, pero pusok na siya. Manang with reverence, gyud ang ato ang pagpanguros. Kanya, mga isuon, di lang kay kana. Sa atong pagpanguros ba, timan daghang ingon na to nga, na pangutana nga, na ay ang panguros, gihatag na sa simbahan na to, mura na siya gitawag to sacramental, no? Unsa may tuyo ni ana, panguros ta, no? Sa kanang sacramental bang isuon, mao na siya usa ka gesture baron, usa ka butang nga dinunay giatas nga grasya. Muna ipangurus nato mga isuon, no? Kita gisantos ni ana, blessed ta. We bless ourselves. Muna mangurus, kurusan nato atong di pa ta mangaon, then we bless ourselves and our food. Kita sigwita pangurus yun, no? Daghan dalain tong kada okasyon na atay test mangurus ta. So with that cross, we are blessing ourselves. Muna nag-sanctify sa nato. Sacramental ka na. Kaya kada sacramental lang man ay grasya yun. Gihatas Ginoo. Gihatag na simbahan diha ka nato. Munang angayan kita mangurus, no? Nang pagtuo. Kanang ubang di mangurus, mara sila, no? Because it's a prayer. A prayer is a prayer. Ug kana ingog nato makahatag ginag blessing. Nya naay gitawag to dagkong pangurus, na gigming pangurus, no? Kaya nabi tayo sa gospel, usama na siya. Pareha na pangurus, pero ato alang pangayo nga
Ipanguros to sa atong agtang, ngunta nga, Lord, unta ang imong pulong akong masabtan sa atong baba. Lord, ang imong pulong unta ako ang mapadayag. Lord, ang imong pulong unta, no? Akong ako higwa sa akong sa kasing-kasing. Mao na ato ang gilayag ana, pero mao ra nang pangurusa, no? Mga igsoon, it's a prayer. Ibaba ka sa pong ni St. John Vianney. Ningon siya, kay kato siya Santos Magay siya. Ingon siya, the power of the cross is this. Ang tao nga mangurus sa dakong pagtuo, di gyud hiduulang yawa. Because the devil is afraid with the cross. Kung mangurus ka, mawa gyud ang mga yawa. Amen.